Mayong adlaw kanatong tanan mga hinigugma ko mga kaigsunan nga nagalantaw karon sa atong Hope Channel Central Philippines o giingon man diha sa atong GSAT Channel 37 kung asa man mong dapita karon sa kalibutan mga kaigsunan kung niamos Pilipinas asang dapita mayong buntag, mayong udto, mayong hapon or mayong gabi kaninyong tanan no. Nining panahon na atong pasalamatan ang Central Philippine Union Conference Administration nga gipanguluhan ni Pastor Joel Barliso o Pastor Caleb Makirang ang atong Executive Secretary o si Pastor Renito Inapan ang atong Treasurer. Ang atong presidente mao si Pastor Joel Barliso nga gitagaan og opportunity ang tanan natong mga presidente sa Central Philippine Union Conference territory mga kaigsunan. All conferences and mission karong semanaha mupahigayon og mga mensahe mahitungod sa atong pagtuon sa balaang kasulatan. O karon nga schedule mga kaigsunan ang summer mission no mo'y magadala niining atong programa karong semana og unas tanan akong i-greet og maupay nga adlaw hanaton mga kabugtuan dida sa summer mission, hanaton mga kabugtuan dida nga magkarita yana. Akon liwat gin pangumusta naton Executive Secretary si Pastor Daniel Taripi o ang atong Treasurer nga amo si Sir Jesse Sumalpong o kauban mga kaigsunan sa atong mga departmental directors no si Pastor Alberto Pancito Jr. ang atong Ministerial Secretary ngan sugadman hi Pastor Jonathan Intanto ang aton Sabbath School and NDRIL Coordinator and si Ma'am Norin Sumalpong ang aton Education Director, Pastor Remigio Rizos Jr., ang atong Stewardship Director o si Ma'am Grace Intanto ang atong Children and Family Ministries Director. Kaupod sa tanan nga mga staff sa summer mission mga kabugtuan, among gi-welcome kamo sa pagpaminaw o paglantaw ning atong programa karon alang sa atong pagtuon karong semanaha. Karong semanaha giuluhan kini ang atong tema in His Presence, no? Diha sa iyahang presensya. Atong maila mga kaigsunan nga kung kita makig-uban kang Ginoong Hesus, aduna kitay maangkon nga kalipay o kalinaw, busa kuyugi kami ninyo karong simanaha mga kaigsunan, alang sa pagtuon nato sa tibuok simana, no? In His presence, diha sa iyahang presensya. Og atong tunaan kung kinsa nga mga tao ang nakaangkon mga kaigsunan og kalipay o kalinaw diha kang Ginoong Hesus o giunsa sa tao sa pag-angkon sa kaluwasan nga gitanyag ni Ginoong Hesus alang sa matag usa kanato. Karong kahaponon o kagabihon o kabuntagon baka ninyo karon kaudtohon o asa man mong dapita mga kaigsunan nahimutang ang uluhan sa atong pagtuon karong semanaha. Ang una nga topic gitawag kinig Jesus is the way to salvation. Buti pasabot mga kaigsunan, si Jesus ang dalan padulong sa kaluwasan. O atong namatikdan mga kaigsunan nga sa paglalang sa Ginoo sa kalibutan, kung atong tunaan ang Genesis chapter 1 verse 1, nagisgot ang kasulatan diha, in the beginning God created the heavens and the earth. Sa sinugdan gibuhat sa Dios ang mga langit ug yuta. In the beginning, God, sa tupagikan sa sinugdanan mga kaigsunan, mao ang Dios. O sumala sa Salmo 33 versikulo 9, kay siya misulti og kini nahimo, siya misugo og kini milungtad. Kung unsay isulti sa Dios mga kaigsunan, sa paglalang sa kalibutan, ang mga butang mutungha diha, no? O gani sa paglalang sa Ginoo sa kalibutan, ang primerong butang yang gihimo mo ang kahayag. Sa diha nga musulti ang Dios, let there be light. Mutungha dayon mga kaigsunan ang kahayag, no? Unya ang ikaduha ka adlaw sa dang gihimo niya ang kalibutan, mao ang atong kahawaan diha sa kalangitan, ang katubigan unya ang kadagatan mga kaigsunan. Hangtod sa katulong adlaw gilalang sa Dios ang mga tanom, ang kahimtang sa mamalang kapatagan ug dunay mga bulak, mga tanom, mga kakahuyan, o imong makita mga kaigsunan ang different design sa gahom sa Ginoo sa paglalang sa kalibutan.
ug imong makita kung unsa maalamon ang Dios mga kaigsunan, kay kung imong makita ang iyahang paglalang sa kalibutan, dunay different shapes, different colors. So maila na to nga ang atong Creator usa sa gitawag na tog masterpiece, no? Siya maoy Dios nga maayo muplastar sa pinakanindot nga art mga kaigsunan sa kalibutan. Hangtod nga sa ikaupat ka adlaw gilalang sa Dios ang mga bituon, ang atong mga planeta mga kaigsunan, kanang atong sun, moon and stars, including ang atong solar system, o niya ng tungura hangtod sa ikalima ka adlaw igsuon, pag-ingon sa Dios nga mutungha ang mga langgam, ang mga isda sa kadagatan, mahulma o mapurma kini mga kaigsunan tungod sa ang gahom. O sa ikaunom kadlaw, atong nahibaw-an sa Genesis Kapitulo 1 o Kapitulo 2, nga ang ikaunom nga gihimo sa Dios mao ang tao o ang mga mananap. Apan ang nakayunik mga kaigsunan sa paglalang sa Dios sa tao, kay wala ang Dios maingon, mutungha si Adan, mutungha si Iba. Wala mosulti ang Dios niya na mga kaigsunan. But God made man from what? From the dust of the ground mga kaigsunan. Genesis chapter 1 verse 1 nag-ingon, o giomol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta, o gihoy pa niya sa mga buho sang ilong sa gininawa sa kinabuhi, og ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Wala mo ingon ang Dios mutungha si Adan, mutungha si Iba, but God created man out from the dust of the ground. O gihulma kini mga kaigsunan diha mismo sa iyahang kaugalingong mga kamot. Meaning, ang Dios sa tanan nga gilalang mga kaigsunan, ang tawo mo ay pinaka-special nga gibuhat sa Ginoo. Why? Because man came from the dust of the ground and we are formed by the hands of our God mga kaigsunan. Apan, dunay usa sa mga writer nga ilado kaayo mga kaigsunan, nga mao si Ellen White, nag-ingon siya, the plan of salvation was made even before the foundation of the world. Nga naman, kay ang Dios mga kaigsunan, dunay tuyo sa paglalang sa tao. Dunay tuyo ang Dios nga paglalang sa tao, o kung in kaso ang tao makasala, adunay solusyon, no? Gitawag na siya mga kaigsunan nga primordial. Primordial gani, wala pa'y problema, imo nang gisulbad daan. O gatong nahibaw-an nga sa paglalang sa Dios kang Adan ug Eva, hingpit sila mga kaigsunan, no? Wa sila'y sala, o niya ng tungura atong nahibaw-an nga walay kamatayon. Gi-create sila nga perfect atubangan sa Dios. O ang Dios mingon kanila, ayaw kamo pagkaon sa mga butang, sa tanaman, sa kahoy, sa pag-ilas maig dautan. Kaya kung inyo kining kaonon, maunsa sila? Mamatay sila. Sa to pa, ang kondisyon sa tao mga kaigsunan before the fall of man is conditional immortality. Meaning, kung dili sila mukaon sa paglapas sa sugo sa Ginoo, sila mupuyo nga walay kamatayon. Apan kung sila lapason ang balaod sa Ginoo, mamatay sila mga kaigsunan. O klaro kayo, nahibaw-an nato sa daghan ng mga higayon nga gilapas atong unang ginikanan ang sugo sa Ginoo, og mo hinungdan nga misulod ang sala sa kalibutan. Og sa Roma 5:12 maingon ang kasulatan, busa maingon nga ang sala misulod sa kalibutan pinaagi sa usa ka tawo, og ang kamatayon misulod pinaagi sa sala. Og nga tungod niini ang kamatayon mikuyanap ngadto sa tanang mga tao, sanglit ang tanang mga tao nakasalaman. Mga kaigsunan, wa ta niadtong panahona sa diyang nakasala sa Adan ug Eva, wala ta didto atong panahona, no? Sila ray nakasala. Pero nganong naapektuhan man ta sa sala mga kaigsunan, and that is the consequence of sin. Mao nay resulta sa sala sa atong unang ginikanan, naapektuhan ta mga kaigsunan sa sala, og mo hinungdan nga misulod ang sala sa kalibutan. Og sa Roma 3:23 nagkanayon, sanglit nakasalaman ang tanan og nakabsan sa himaya sa Dios. Ang tanan igsoon nakasala. So kung ang tanan nakasala, wala exempted sa tanan nga mga tao sa kalibutan, mga kaigsunan, og ang definition sa sala, sin, according to 1 John chapter 3 verse 4, whosoever committed sin transgresses also the law,
For sin is the transgression of the law. Bisan kinsa nga nakahimos paglapas mga kaigsunan, nakalapas sa balaod kay ang sala mao ang paglapas sa balaod sa Dios. So sa Roma 6:23 nagkanayon, kay ang suhol gikan sa sala mao ang kamatayon, apan ang walay bayad nga gasa gikan sa Dios mao ang kinabuhing dayon diha kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. Nianang tungora mga kaigsunan, bisan di ay ang tao nahulog sa sala, apan adunay unsa? Adunay grasya nga gihatag ang Dios sa tao. Kay matod pa, ang bayad sa sala kamatayon, apan ang walay bayad nga gasa gikan sa Dios mao ang kinabuhing dayon diha kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. So niining tungora mga kaigsunan, makapangutana kita, who alone can save mankind from the certain effects and penalty of sin? Si kinsa ramay makahatag og pagpasaylo sa tao, pag-angkon sa tao sa kaluwasan, tungod kay siya nakalapas sa sala mga kaigsunan. Wa pa si Kristo magpakatao igsuon. Gitagna na ni Propeta Isaias, 2,000 ka mga tuig ang milabay. No? Wala pa matao si Kristo, doon na naitagna si Isaias mga kaigsunan nga nagkanayon, kay alang kanato ang usa ka bata na tao. Alang kanato ang usa ka anak nga lalaki, gihatag og ang kagamhanan, igatungtong sa ang abaga, og ang iyang ngalan pagatawgon kahibulungan, magtatambag, Dios nga pagagagahom, amahan nga walay katapusan, prinsipe sa pakigdait. Kini nga description mga minahal kong mga kaigsunan, walay lain nga gitudlo niini mao si Ginoong Hesus. Gani midugang si Propeta Isaias, Kapitulo 7, versikulo 14, nag-ingon, busa ang Ginoo gayud, mo'y mohatag kaninyo og usa ka timaan. Aniya karon ang usa ka ulay manamkon og mag-anak og usa ka anak nga lalaki og pagatawgon ang iyang ngalan Emmanuel. Sa ako nang giingon mga kaigsunan, wa pa mataw si Ginoong Hesus, mitagna na si Propeta Isaias 2,000 years ago, before the birth of Jesus mga kaigsunan. Before Jesus was born, no? Ug unsa may katumanan ini? Ang Mateo 1:23 nagkanayon, the virgin will conceive and give birth to a son, and they will call him Emmanuel, which means God is with us. So ang tagna ni Isaias mga kaigsunan, natuman, pinaagi kang Kristo Hesus, nga si Kristo Hesus mga kaigsunan, nagpakatao diha sa birhin nga ulay nga mao si Birhin Maria. So, buti pagsabot nga si Hesus nagpakatao. Ang mga theologians mga kaigsunan, nagamit sa pulong ini nga incarnation. Meaning, ang Dios nagpakatao. In coming through flesh, nga ang Dios misulot sa kinayas tawhanon aron lang matuman ang grasyas kaluwasan nga gihatag sa mga taong makasasala. Gani sa Pilipos Kapitulo 2 sa isugotso nag-ingon ang balaang kasulatan mga hinugma kong kaigsunan nga bisan tuod siya naglungtad diha sa kinaya sa Dios. Siya wala mag-isip siyang pagkasama sa Dios, ingon nga usa ka butang nga ilugan. Hinunua gihawasa niya ang iyang kaugalingon diha sa iyang pagsagop sa kinaya sa ulipon, diha sa iyang pagkahisama sa mga tao. Og sa nakita siya diha sa dagway nga tawhanon, siya nagpaubos sa iyang kaugalingon og nahimong masinugtanon hangtod sa kamatayon. O bisan pa sa kamatayon diha sa cross. So ang tagna ni Propeta Isaias mga kaigsunan, natuman pinaagis pagpakatao ni Ginoong Hesus, nga ang Dios nagpakatao, pinaagis sa gitawag nga incarnation, og nakig-uban siya sa mga tao, sumala pa sa ngalan nga Emmanuel, God is with us, nga ang Dios nakig-uban mga kaigsunan sa mga tao, og nagsulob sa dagway nga lawasnon, sa tawhanon nga kahimtang mga kaigsunan, og miipon siya sa tawhanon nga kinaiya, og mibati siya sa tawhanon nga kinabuhi nga mao si Ginoong Hesus. Og dili malalis igsuon, sa dihang nagpakatao si Kristo dinhi sa kalibutan, siya nag-ayo sa mga balatian, no? Nagwali sa mayong balita, nagapasaylo sa dunay mga sala, ug bisan pa sa mga taong makasasala igsuon, mga taong namatay, siya mibanhaw sa mga taong
nakaangkon sa kamatayon. Og mao kini ang ministeryo nga gihimo ni Ginoong Hesus sa dinhi pas kalibutan. And aside from that, mga kaigsunan, si Kristo wala masayod kun unsay sala. In Him has no sin. 1 John chapter 3 verse 5. He did not sin. No, wala siya maghimog sala. O wala siya makailag unsay sala, mga kaigsunan. Apan giila siya ingon nga unsa, labaw makasasala. Instead nga kita ang makasasala igsuon, kay kita mao'y naglapas sa balaod sa Dios. Si Kristo mao'y nagsulob sa atong pagkamakasasala. Ug matod pas kasulatan, mga kaigsunan, siya nahimong chief of all sinners. Apan giunsa pagsulbad ang problema mahitungod sa sala, mga kaigsunan, ang gugma sa Dios gipadayag. Sa unsang pagi, 1 Juan 4:8 nagkanayon ang balang kasulatan, ang Dios gugma. God is love. Giunsa man sa pagpadayag sa gugma sa Ginoo, Roma 5:8 nagkanayon ang balang kasulatan, mga kaigsunan, apan ang Dios nagapadayag sa iyang gugma alang kanato. Pinaagi niini nga bisan sa mga makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay alang kanato. The evidence of God's love, mga kaigsunan, mao ang kamatayon ni Kristo didto sa cross. Mao kini giilang nga God's love story. Kung gusto ta mulantaw ug mubasa og sugilanon sa gugma, mga kaigsunan, wala nay mupildi pa sa gugma nga gipadayag ni Ginoong Hesus. Og kini nga gugma igsuon, makita nato sa Juan kapitulo 3 versikulo 16 nga nagkanayon ang balaang kasulatan, kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga musalig kaniya dili malaglag kundili may kinabuhing dayon. Higalag, mga kaigsunan, pagkanindot sa plano sa Dios sa tao, nga bisan ang tao nahulog sa sala, si Kristo nagpakatao nga mao'y nagtubos sa tao gikan sa sala, ug dili lamang sa pagtubos, mga kaigsunan, gihalad niya iyang kaugalingon didto sa cross aron mapasiguli ang tao ngadto sa atong Ginoo. That was the evidence of God's love, mga kaigsunan. He suffered for us, no? Gani sa wala pa si Kristo mamatay sa cross, gitagna usab ni propeta Isaias sa 53 versikulo 3 ug 5 nagkanayon ang balaang kasulatan, gitamay siya o gisalikway sa mga tao, usa ka tao sa mga kasub-anan og makasinati sa pag-antos, og ingon sa usa nga gikan kaniya, gitago sa mga tao ang ilang naong og gibiay siya, og siya wala nato mahala. Sa pagkamatuod, gipas-an niya ang atong kasakitan o gipas-an niya ang atong mga kasub-anan, apan siya giila nato nga binunalan. Hinampak sa Dios og sinakit, apan siya gisamaran tungod sa atong kalapasan. Siya napangos tungod sa atong mga kasalanan, ang silot sa atong pakigdait diha sa ibabaw niya, ug tungod sa iyang mga labod kita nangaayo. Wala pa matao si Kristo igsoon. Wala pa si Kristo malansang sa cross. Gitagna na ni propeta Isaias nga dunay usa ka tawo nga muhalad sa ang kaugalingon didto sa cross. Gitamay siya. Wala siya mahala sa mga tao. Gibiay-biay siya, mga kaigsunan, apan pinaagi sa paghampak kaniya, pinaagi sa paglapdos kaniya ang atong mga kasalanan igsuon na ayo bisan pa sa iyang mga labod. Higala kung atong tun-an ang kasulatan, what a marvelous love Jesus Christ bestowed upon us, mga kaigsunan, no? Giunsa sa Ginoo sa pagpadayag siyang gugma alang kanato. Nga siya mismo, mga kaigsunan, nasamaran tungod sa atong sala. Og matod pa sa usa sa mga ilang writer nato igsoon, nga mao si Ellen White nagkanayon, the cross of Christ will be the science and the song of the redeemed through all eternity. Nga ang cross ni Kristo, mga kaigsunan, mao ang sinsya ug awit sa pagtubos sa tanan nga mga katuigan. Kung doon na may unsa ka temsong nga nindot paminahon, kung unsa may mga temsong sa kalibutan karon igsuon nga atong nabati,
wala nay mo pildi sa tema sa kaluwasan nga gihatag ni Kristo kanato. And this is the theme of salvation, mga kaigsunan, nga gihalad niya ang iyang kaugalingon alang sa tao. Usa sa mga ilustrasyon nga atong makuhaan o leksyon, mga kaigsunan, kung unsa ang gugma nga gipadayag sa Ginoo sa pagpasaylo niya kanato. Niya makita igsuon sa Juan 8, versikulo 1 hangtod sa 11. Ang sugilanon diha, mga kaigsunan, naghisgot kini mahitungod sa usa ka babae nga naabtan nga nanapaw, no? Woman caught in adultery. Nang tungora igsuon, kadlawon miadto si Kristo sa templo. Og sa pag-adto niya sa templo aron sa pagwali, mga kaigsunan, sa katawhan, dunay nakit-an sa mga parisiyo og sa mga magtutudlo sa balaod nga kining bayhana, mga kaigsunan, nasakpan nga nanapaw. Caught in the act, mga kaigsunan. Busa gidala kining bayhana ngadto kang Kristo. Og ang mga tao nagkondenar nining bayhana kay nganuman ang balaod ni Moises sa unang panahon, kung masakpan ka igsoon nga nanapaw, batuon ka hangtod sa kamatayon. Busa gidala kining bayhana o gitaral sa igsoon ngadto kang Kristo. So the conflict highlights two perspectives: strict legalism versus Christ, mission of grace. Ang mga magtutudlo sa balaod o ang mga iskriba o parasiyo, mga kaigsunan, ilado sila sa pagtuon sa kasulatan. Og ilang gidala kining bayhana ngadto kang Ginoong Hesus, og miingon sila kang Kristo, unsa may imong ikasulti kaniya. You know, this is a trap question, mga kaigsunan, nga gilabay ngadto kang Ginoong Hesus aron lamang nga makapangita sila paagi nga mapriso o mataral usab sa hukmanan si Ginoong Hesus. Kay kung dili niya tugutan nga batuon si Kristo, nagpasabot nga gisupak niya ang balaod ni Moises og sa ilang kasuguan. Apan kung iya pong pasayloon ang babae, mga kaigsunan, sila usab makasaway kaniya kay nagpaila siya nga nagwali o gugma. Apan nganong wala man niya pasaylo ang babae. So this is a tricky question, mga kaigsunan, nga gusto nila nga mabutang si Kristo sa kompromiso nga panahon. Apan unsa may gihimo ni Kristo igsoon? Bisan tuod wala pa ang bayhana, wala pa ang maong babayi nga nanapaw igsoon, maimbestigar sa kaso na hukma na, no? Nga nakasala. Ang gihimo ni Kristo igsoon, miyakaob siya sa yuta, unya misulat siya igsoon, unya human niya igsulat, bitindog siya, o giingnan niya ang mga tao sa ang palibot, kung kinsa tong walay sala, mo'y unang mubato kaniya. Unya, misulat na po sa utro, mga kaigsunan. Ngani ang record makita sa Juan, Kapitulo 8, versikulo 6, ngadto sa 11, nagkanayon igsoon, kini ilang gisulti sa pagsulay kaniya aron aduna sila ikasumbong bato kaniya, og si Jesus mikubo og nagsulat sa yuta pinaagi siyang tudlo. Og kay nagpadayon manggayod sila sa pagpangutana kaniya, si Amitul idog mingon kanila, kinsa kaninyo ang walay sala, maoy paunahag bato kaniya. Og unya miusab siya sa pagkubo, og mipadayon pagsulat sa yuta, pinaagi sa iyang tudlo. Mga kaigsunan, kining pagsulat ni Kristo diha sa yuta, this is a reflection sa Old Testament nga sa dihang nadawat ni Moises ang napulo kasugo, ang Dios mismo, mga kaigsunan, mo'y nagsulat niini. Nga naman, Exodus 31:18, nagkanayon ang kasulatan, o gihatag niya kang Moises sa diha nga nakahuman na siya sa pagpakigsulti kaniya sa bukid sa Sinai, ang duruha ka papan sa pagpamatuod, mga papan nga bato nga gisulatan sa tudlo sa Dios. Kung ang Dios, mga kaigsunan, mo'y nagsulat sa napulo kasigo, kini nagpasabot nga the law is the standard of God's character. Meaning, the law is the expression of love and grace. O kini paralel igsoon sa pagsulat ni Kristo sa New Testament, nga sa dihang nagsulat siya sa yuta, iyang gipahinumdom nga ang pagsulat, mga kaigsunan, samara nga siya usab
nagpadayag sa gugma o pasaylo sa taong nakasala. You know, God's forgiveness doesn't excuse sin, but offers a pathway to transformation. We must extend the same grace to others. Yes, mga kaigsunan, God hates the sin, but God loves the sinners. Wala gitolerate ni Kristo kung unsay sala. Apan gusto sa Ginoo nga ang tao nakasala mabag-o diha sa ang kinabuhi sa pagsunod kaniya. Busa misulat si Kristo, mga kaigsunan, and you know, it happens twice. Doon ay mga Bible scholars nagkanayon, unsa kuno ang gisulat ni Kristo dito. Nayuban miingon igsuon nga ang gisulat ni Kristo dito igsuon, reflection sa napulo ka sugo. Iyang gi-repeat pagsulat ang napulo ka sugo, kay ang napulo ka sugo naghisgot dito, dili ka magpatay. Why? As what I have said earlier, mga kaigsunan, the law is the expression of God's grace, love, and forgiveness, mga kaigsunan. And other theologians and other Bible scholars nagkanayon nga ang pagsulat nila didto igsuon ni Ginoong Hesus sa yuta makaduha, iyang gisulat ang mga sala usab sa mga parasiyog, mga magtutudlo sa balaod kung unsa ilang gihimo didto. Mauto nga hinay-hinay silang nang lakaw. Ug ang uban sab nga mga theologians igsuon, mga Bible scholars nagkanayon nga ang pagsulat ni Kristo dito, gisulat niya ang mga tao nga nakigdulog ni ining babayeng na napaw igsuon. Moto hinungdan nga hinay-hinay silang panglakaw. Ug gani kun imong ipadayon sa bersikulo 7 ug 8 nagkanayon sa Ginoong Hesus. Og kay nagpadayon man gid sila sa pagpangutana kaniya, siya mitulid og mingon kanila, kinsa kaninyo ang walay sala, maoy paunahag labay kaniyag bato. O gunya, miusab siya sa pagtikubo o mipadayon sa pagsulat sa yuta, pinaagi siyang tudlo. Apan sa pagkadungog nila niini, sila na mahawa nga nagtinagsa sugod sa labing tigulang. O si Jesus, mao na lamang ang nahibilin, uban sa babae nga nagtindog sa iyang atubangan. Mga kaigsunan, imong nakita ang senaryo sa sitwasyon nga ang babae gihukma na. Andam na nga siya pagapatyon. Pero ang Dios, si Ginoong Hesus, naghatag, mga kaigsunan, og grasya og kaluoy ngadto kaniya. Ug matod pa ni Ginoong Hesus sa bersikulo 10, unya mitulid si Hesus og maingon kaniya, babae, hain na sila, wala ba'y mihukom kanimog silot? Bersikulo 11, siya mitubag, wala, Senyor. Og si Hesus mayon kaniya, dili usab ako mohukom kanimog silot, lumakaw ka ug ayaw na pagpakasala. Mga kaigsunan, kining usa ka illustration nga atong gitun-an sa usa ka babaeng na napaw nga makasasala, reflection sa atong kahimtang nga kita usab igsuon na himong makasasala at tubangan ni Ginoong Hesus. Apan higalag, mga kaigsunan, ako usab moingon kanimo karon nga kung imong giila si Kristo nga imong manluluwas sa imong kinabuhi, siya mo kapasaylo kanimo apan lakaw ug ayaw na pagpakasala. Ang mensahe ni Kristo sa babae, mga kaigsunan, go and sin no more. Wala mayon si Kristo nga go and do more sins. Wala, mga kaigsunan. Lakaw ug ayaw na pagpakasala. Higala karon kung unsa man ang estado sa tong kahimtang karon igsuon. We are not perfect. Nahimo tang makasasala. Ang uban kanato, doon na siguro yung mga sala nga sa ilang kinabuhi naa sila'y guilt sa ilang kaugalingon. Apan ang mensahe karon nato, ang pagpadayag sa gugma ni Kristo dito sa cross, mga kaigsunan, usa ka ebidensya nga kung unsa man ang imong sala nga nabuhat, mga kaigsunan, maoy pagpasiguli nato diha sa Ginoo. Dili pa ulahi ang tanan, mga kaigsunan. This is an amazing love. Mao kini gitawag natog usa ka kahibulungang gugma. Ngano man kay si Kristo, mga kaigsunan, naghalad sa ang kaugalingon sa cross. Mabalik lang ang atong relasyon ngadto diha kaniya, no? Sa Juan 1 bersikulo 12 ug 13,
Nagkanayon ang balaang kasulatan, mga kaigsunan, but to all who receive Him, who believe in His name, He gave power to become children of God, who were born not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of man, but of God. Niadtong nagatuo og mudawat kaniya igsuon sa iyang ngalan, siya magahatag og gahom nga pagailhon silang mga anak sa Dios. Mahigala siguro sa unang panahon, aduna tay nagkalain-lain nga ma-eksperyensya sa atong kinabuhi. Aduna tay mga gihimong paglapas, mga kaigsunan. Apan ang nindot nga balita karon igsuon, nga kun ang tao mubalik kang Kristo, muila nga siya nakasala, og mo surrender sang kinabuhi diha sa Ginoo, ang Dios magapasaylo kaniya igsuon. John 14 verse 6, the Bible says, Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. Ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay si bisan kinsa nga makaadto sa amahan, gawas kanako. Igsuon, walay laing dalan nga atong pag-adtuan. Walay daing kamatuoran nga atong pagasundon. Walay laing pinakamodelo nga atong pagatun-an, mga kaigsunan. Mao ang atong giila nga manluluwas nga mao si Ginoong Hesus. Ang Dios nga mao si Ginoong Hesus, mga kaigsunan, nga nagpadayag siyang gugma kanato, usa kapag padayag sa pagkamapinasayloon nga espiritu, na wala igsuon ang iyang pagdumot. Kay ngano, bisan pa man ang tao nahulog sa sala, siya naghimog solusyon nga mabalik ang atong relasyon ngadto kaniya. So Jesus is the way to salvation. Si Ginoong Hesus mo ang dalan padulong sa kaluwasan, mga kaigsunan. He stands ready to erase our sins and give us a fresh start. Ang pangutana karong gabi o karong adlaw, mga kaigsunan, will you accept His grace today? Imo pang pagadawaton igsuon ang grasya ni Kristo kanimo? Imo bang pagadawaton si Kristo nga imong personal nga manuluwas igsuon sa imong kinabuhi? Si Kristo higala nagadapit sa matag usa kanato nga makita sa Isaias 1:18, nagkanayon ang balaang kasulatan, umari karon og usahan ta paghusay, nag-ingon si Jehova, bisan pa inyong mga sala mapula, sila pagapution ingon sa neve, bisan pa sila lubos ka mapula, sila mahimong sama sa maputing balhibo sa karnero. Ang uban kanato karon siguro igsoon, naa siguro tay mga viewers nga naa sa mga prisuhan. Although dili man gyud tanan nga mga napriso diha dunay sala. Apa nagtuo pod ko nga dunay nga priso diha nga dunay gyud nahimong sala. Ang uban kaninyo siguro diha sa prisuhan hopeless. Nganong hopeless? Kay basin og wala siguro'y pamilyal nimo higala nga nagbisita kanimo. Ang imo sigurong asawa, ang imong bana, ang imong mga kabataan, misalikway na kanimo. Apan higala ako maingon kanimo karon, nga kung gisalikway ka man sa imong pamilya, nga sa imong kinabuhi daw wala kay paglaom, ako maingon nimo higala og karon igsoon, gidapit ka sa Dios sa pagduol kaniya. Nga bisan pa unsa ka pula sa imong sala, kun unsa ka itom sa imong gibuhat nga sala higala, dunay saad ang Dios, iya kining pagapution. Meaning, kung siya magpasaylo sa atong sala igsuon, dili na niya hinumduman, no? Dili pareha sa ato. Dunay uban moingon, ako pastor makapasaylo ko, pero di lang ko malimot. And you know, that is not the true spirit of forgiveness. Because the true spirit of forgiveness will forget, mga kaigsunan. O bisan pa sa bag-ong tugon igsuon, nagadapit gihapon si Ginoong Hesus the same invitation nga gisulti ni Propeta Isaias sa 1:18, giutro kini igsuon sa paglitok pinaagi ni San Mateo kapitulo 11 versikulo 28 ug 30, no? Matthew chapter 11 verse 28 to 30, nagkanayon ang balang kasulatan, mga kaigsunan,
Umari kanako kamong tanan nga nabudlayan, og nabugatan, og papahulayon ko kamo. Isangon ninyo ang akong yugo diha kaninyo, og pagtuon kamo gikan kanako, kay ako maaghop og mapainobsanon sa kasing-kasing, og makakaplag kamog pahulay alang sa inyong mga kalag, kay masayon ang akong mga yugo, og magaan ang akong luwan. For several times, mga kaigsunan, or for many times, God invites you and me. Sa sala nga nahimo, sa mga suliran nato karong gabi o karong adlaw baka, unsang kahimtang sa inyong panahon diha igsoon, naaman tay tagsa-tagsa ka mga challenges sa atong kinabuhi, napuno ta igsoon sa mga suliran. Problema baka sa atong asawa, problema baka sa atong bana, sa atong mga kabataan, sa atong mga paryente igsoon, sa atong trabaho, sa atong mga balatian. Makahatag kanato og gaan sa atong kinabuhi kung ang tao muduol kang Ginoong Hesus. Higala, dili paulahi ang tanan, no? Christ still waiting for us. Kung unsa may mga gibug-ato nato igsoon, si Kristo nagdapit nimo. Atong isurrender ang atong kaluyahon. Atong isurrender ang atong mga kapakiyasan diha kang Ginoong Hesus, mga kaigsunan. Kay ngano, kung atong masurrender ang atong kinabuhi, ang atong mga lulan kang Ginoong Hesus, we can experience ultimate peace and joy in our heart, mga kaigsunan. Kanang kanta nga nagaingon, in His presence, ganahan ko maminaw sa maong linya igsoon. Because this is also the theme sa ato karong pagtuon, karon nga mga semana, mga kaigsunan. Nag-ingon diha sa awit, in His presence, there is comfort. In His presence, there is peace. When we seek the Father's heart, we will find such blessed assurance in the presence of the Lord. Can you say amen for that? Amen, mga kaigsunan? Nga pinaagi sa ang presensya, aduna ako'y kahamugaway. Nga pinaagi sa ang presensya, ako adunay kalipay. Nga pinaagi sa akong pagpangita sa kasing-kasing sa amahan, makakaplag akong bulahan nga kasiguruhan, tungod kay sa iyang presensya, anaa ang Dios kauban nako. Igsoon, we cannot experience joy and happiness. We cannot experience ultimate peace in this world kung dili ta makig-uban kang Ginoong Hesus. Mo hinungdan nga in His presence, mga kaigsunan, nagahangyo ug ako nagaimbitar kanimo karon sa pagduol kang Ginoong Hesus, samtang dili pa ulahi ang tanan, mga kaigsunan. Before it's too late, naa si Ginoong Hesus nagahulat kanimo igsuon. Ato siyang kuyugan, ato siyang dapiton sa atong kasing-kasing, aron nga kita makakaplag og dakong kalipay sa atong kinabuhi. Ako mapasalamaton nga nining atong pagtuon karon. Jesus is the way to salvation. Nga walay laing tao nga makahatag kanatong kaluwasan. Walay si bisan kinsa kanato o bisan kinsa man nga ngalan nga gikahatag ilalom sa adlaw, mga kaigsunan, pinaagi lamang kang Ginoong Hesus nga ang tao mabalik sa maayong relasyon ngadto kaniya. Higala, salamat sa imong panahon nga sa diin ikaw makaangkon niining mga panahon na ug kalipay sa imong kinabuhi nga ikaw musunod sa presensya ni Ginoong Hesus, sa pakig-uban kaniya, aron ikaw mahimong kabahin sa kaluwasan nga gitanyag ni Kristo alang sa matagusa. Atong iduko ang atong mga ulo igsuon alang sa atong pagampo. Langit nung Amahan, gikalipay namo karon ang pagtuon sa imong mga pulong. Nga nini mga semana sa among tema, in His presence, pinaagi sa iyang presensya ni Ginoong Hesus, makakaplag kami kaluwasan sa among kinabuhi. O karon among natun-an Ginoo nga ang dalan sa kaluwasan mao lamang si Ginoong Hesus.
Bisan pa man ang tao nahulog sa pagpakasala. Bisan pa man ang tao nakabsan sa himaya sa Dios. Salamat sa grasya ni Ginoong Hesus nga pinaagi siya ang lawas nga giula didto sa cross. Nakaangkon kami kaluwasan sa among kinabuhi. Ginoong Dios, basin sa among mga viewers karon, adunay mga problema. Adunay mga suliran sa ilang kinabuhi. Ako Ginoo, magaampo nga imo silang hatagan og kalinaw nga sila karon muila sa imong presensya, nga sila maka-eksperyensya usab og kalipay, og kalinaw, og pasaylo, grasya gikan kanimo. Dawata kami nga pinasaylo amahan, nga sumusunod kami sa imong gitanyag nga kaluwasan, kay among handom nga sa imong pagbalik, tanan kami makaangkon sa pagdawat sa kinabuhi nga walay katapusan. Pasaylua kami kunin kami nga bahin nakahimo sa paglapas bato kanimo, amo kini ginapangayo, pinaagi sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Before the throne of God above, I have a strong and perfect plea, a great high priest whose name is love, whoever lives and pleads for me. My name is graven on his hands, my name is written on his heart. I know that while in heaven he stands, no tongue can bid me thence depart, no tongue can bid me thence depart. When Satan tempts me to despair and tells me of the guilt within, apart I look and see him there, who made an end of all my sin. Because the sinless Savior died, my sinful soul is counted free. For God the just is satisfied to look on him and pardon me, to look on him and pardon me. Behold him there, the risen Lamb, my perfect spotless righteousness, the great unchangeable I am, the King of glory and of grace. One with himself I cannot die, my soul is purchased by his blood, my life is hid with Christ on high, with Christ my Savior and my God, with Christ my